Minahal nga mga kaigsunan, ang titulo sa sermon karon mo ang pagsulay, dagdala og paglaom. Ang Dios nagamit sa mga pagsulay o pagdalisay aron maangkon ang tinuod nga mga anak, aron mahimo kitang dagkong mga sudanan nga adunay pagtuo sama sa lunsay nga bulawan ug magamit sa gingharian sa Dios alang sa bilinhon niyang mga katuyuan. Katong nahimaya sa Dios gibutang sa kadako ug dungganon nga posisyon sa langit. Parehas kini dili lamang sa konteksto sa pagtuo apan sa sekular nga kalibutan. Ang mga autobiography or mga biography sa malampuson nga mga tao sa kasagaran nagdetalye sa mga kalisdanan, mga hagit, kasubo nga wala pa matikdi sa uban, ug talagsaon nga mga paningkamot nga ilang naagian aron makaabot kung asa sila karon. Giduso nila ang bisan unsang dili pagsinabtanay, bakak, mga hagit, ug dili maayong pagtrato uban ang kakugi ug determinasyon. Ang tanan nga mga pakigbisog ug mga babag nagsilbi nga sukaranan sa kalampusan. Kumusta ang mga individual nga wala pa molampos? Bisan unsa pang ilang taas nga kahimtang o kantidad sa bahandi dili nila mabuntog ang mga pagsulay. Nawad-an sila paglaom, nawad-an sa kadasig ug nagreklamo. Sa katapusan sila matumba ug mohunong. Hinungdanon kaayo nga dili mahimong kadtong mapuno sa mga hagit ug mag-urong sa kalaglagan. Susama nga ang balod sa kadagatan makahimog kahanas sa mga marinero, hinaot nga isipon ninyong tanan ang mga pagdalisay ingon usa ka lakang sa unahan. Sa pagsaulog sa ika-42 nga anibersaryo sa pagtukod sa simbahan atong hinumduman ang unang mga adlaw sa manmin ug ang mga panalangin nga nadawat gikan sa pagbuntog sa mga paghashas ug mga hagit. Pinaagi sa sermon karong adlaw nang hinaot ko nga kamong tanan magbag-o sa inyong kaugalingon sa talagsaong paagi, mutubo ngadto sa dakong pagtuo pinaagi sa mga pagsulay ug mugunit sa bag-ong Jerusalem ang atong paglaom. Minahal nga mga kaigsunan, unsa nga matang sa mga paglaom ug mga damgo ang imong nabatunan sa bata ka pa? Isip usa ka hamtong mahimo nimong mahinumduman ang imong gipangandoy nga trabaho sa pagkabata ug makatawa sa dagkong mga pangandoy. Apan nganong dili man makab-ot ang maong mga damgo. Sa imong pagkahamtong imong naamguhan nga ang dagkong mga pangandoy o mga paglaom nagkinahanglan og daghang kakugi, paningkamot ug paglahotay. Sa laing pagkasulti aron makab-ot ka na nga mga damgo kinahanglan nimo nga mabuntog ang mga pagsulay nga malampuson aron ang bisan unsa nga damgo mahimong tinuod kini kinahanglan nga moagi sa pagpino. Kung walay pa matuod sa imong kinaiyang imong mga damgo dili matuman bisan unsa pa nimo kakusto nga matuman kini. Mao nga ang pasahi karon nag-ingon ang napamatud-an nga kinaiya nagdala og paglaom. Ang usa ka tawo diha sa Biblia nahimo usab nga dakong sudanan pinaagi sa pagpino o gigamit alang sa bilinhong mga katuyuan. Kini mao si David. Nakita sa Dios ang kinasulorang kasing-kasing ni David o gidihugan siya pinaagi sa propeta Samuel nga nag-ingon nga himuon niya siyang hari sa Israel. Apan si David wala gayon nahimong hari human mahatagan niining dagkong mga paglaom ug mga damgo. Kinahanglan niyang antuson ang pagdumot ug paglutos ni Saul ug magadto sa taas nga yugto sa pagdalisay. Bisan kung kini nga proseso lisod alang sa kasagaran nga tawo, tungod si David naghigugma sa Dios ug nagkupot sa paglaom, mahimo niyang mabuntog ang tanan pinaagi sa matang sa kaayo nga gitinghuha sa Dios. Bisan pa sa pagsulay ni Saul sa pagpatay kaniya, si David nagtrato kang Saul uban ang kaayo o kasing-kasing sa pag-alagad. Pinaagi sa pagdalisay si David nahimong usa ka dakong sudanan. Siya nahimong usa ka tawo nga gihimutan sa tubangan sa Dios ug usa ka tinamod sa hari nga naghimo sa Israel nga adunahan ug kusgan. Ingon usab ni ana ang anak ni Jacob nga si Joseph nga magdadamgo. Siya may balhin gikan sa usa ka bilinhong anak nga gihugma sa iyang amahan ngadto sa usa ka ulipon nga nag-alagad sa panimalay sa uban sa laing nasod tungod sa pangagubugho sa iyang mga magulang nga lalaki. Atol niining dagkong mga pagsulay, si Joseph wala mawad-an sa kadasig o muhunong. Nahinumdum siya sa iyang mga damgo sa pagkabata og milihok nga matinud-anon, mituog misalig sa Dios. Si Joseph nagbag-o ug nakab-ot ang usa ka matahom, maayong kasing-kasing pinaagi niini nga pagdalisay. Samtang ang Dios nag-uban kaniya, si Joseph miiswag og giila sa iyang agalon. Apan, ang mga pagsulay ni Joseph wala matapos didto. Ang asawa sa iyang agalon, si Potiphar, baka ka nag-akusa kang Joseph sa pagsulay sa sexual nga pag-atake kaniya
ug siya gibalhog sa presuhan sa hari, nga mas lisod kaysa sa kahimtang niya kaniadto. Kung kulang pa si Joseph sa kamatuoran, nagkinabuhi unta siya nga may kasuko. Kung wala pa siya bugos nga misalig sa Dios, nawad-an na unta siya paglaom sa mga reklamo o kayugot. Apan si Joseph milihok nga matinud-anon og hilom nga nangita sa kabubuton sa Dios, bisan sa mahigiton nga mga sitwasyon. Pinaagi sa providensya sa Dios nga si Joseph gibalhog sa bilangguan. Ang Dios adunay plano nga himuon si Joseph nga usa ka politiko, ang ikaduha nga komandante sa Ehipto. Busa iyang ibutang si Joseph sa bilangguan aron makakat-on, may tungod sa politika ug sa sulod sa mga nahuna sa mga tao. Pinaagi sa pagdalisay sa pagtuo ug kamatuoran si Joseph miadto gikan sa usa ka binilanggo ngadto sa usa ka magmamando sunod sa hari ug usa ka tawo nga nagtuman sa pagkabubuton sa Dios. Si Joseph nakahimo sa hingpit nga pagkabuot sa dako nga damgo nga iyang naangkon pinaagi sa mga pagsulay. Mao kini ang paagi nga ang mga pagsulay makahatag og paglaom. Minahal nga mga kaigsunan, kumusta ang atong simbahan? Dako usab ang mga paglaom sukad sa pagtukod niini. Paglaom sa pagluwas ug paghimo sa daghang mga kalag ngadto sa mga magtotoo, pagkabuot sa mga misyon sa kalibutan o pagtukod sa dakong sanktuaryo. Adunay usab dagkong mga hagit nga misunod. Nakaagi kami sa mga panahon nga lisod kaayo nga ang umaabot may batig kangitngit ug walay bisan unsa daw ang makalusot. Matagayon ang atong magbalantay nag-iisip sa tanang pagsulay uban sa hingpit nga kalipay, nagpasalamat og yanong misunod sa pulong. Sumala sa giingon sa Santiago Kapitulo 1 bersikulo 2, mga igsoon ko, isipa nga bugos nga kalipay kung makasugat kamo og laing-laing mga pagsulay. Nagasugid nga ang may pagtuo, nangita siya sa mga butang nga nakapahimuot sa Dios ug nagbuhat niini. Ang atong magbalantay milihok, lamang uban ang pagkamaayo gugma bisan pa sa daghang paglutos, pagbutang-butang, bakak nga mga akusasyon ug diadto na ningkamot sa pagwagtang kaniya. Sa diha nga ang realidad ni mahagiton ug ang pinansyal nga mga kalisdanan dako, siya nagpugas ug nagbarsya uban sa hugot nga pagtuo. Siya midaog pinaagi sa pagampo ug misalig lamang sa Dios dili sa sekular nga paagi. Ang sa iyang pagbuntog sa mga pagsulay, pinaagi sa pagtuo, ang Dios na himuot og mihatag kaniya sa dakong panalangin sa pagbanhaw sa mga patay o paglalang sa usa ka butang gikan sa wala. Gitagan kita sa Dios ug mas dakong dagahom alang sa matag agianan sa pagdalisay. Og gihimo kita nga simbahan nga napakita sa kalibutan nga siya nagkinabuhi pinaagi sa tanang matang sa mga katingalahan ug mga ilanan nga gipakita sa magbalantay. Pinaagi niini, daghang mga kalag sa tibuok kalibutan ang nakadawat sa kaluwasan. Miapil isip partner sa Manmin Church ug nag-ampo gihapon alang sa Manmin. Sukad pa sa pagatukod sa Manmin ang simbahan mitubo ug nakabuot sa mga damgo pinaagi sa pagbuntog sa daghang mga pagdalisay, pinaagi sa pagtuo ug mga pulong. Sumala nga ang magbalantay miusab sa bisan unsa nga pagsulay ngadto sa panalangin ug mihimo sa mga damgo nga matuman pinaagi sa hugot nga pagtuo, pagkamasalundon, pagkamaayo ug gugma kita kinahanglan usab nga mubuhat sa ingon. Atong tan-awon balik ang pipila sa unang mga adlaw sa pagdalisay sa simbahan ug ang matang sa pagtuo ang gipakita sa pagbuntong kanila. Sa 1982 ang simbahan nangandam sa pag-abli ni ini ug ang Pastor Emeritus sa nasing ikaupat nga tuig sa seminaryo. Gibuhat niya ang iyang pinakamaayo isip estudyante sa seminaryo nga adunay dakong damgog nangandam sa pagampo ug pagpuasa. Unya ang balita sama sa usa ka bolt out of blue nga miabot. Ang mga meeting sa pagampo alang sa pag-abli sa simbahan kay gihimo. Samtang may kailap ang mga hugihong sa pagkaayo, daghang mga estudyante sa seminaryo ang mitambong. Niadtong panahon na, ang pipila ka matagnaong mga pulong nga nagpahayag sa kabubuton sa Dios na sayop sa mga paghubad ug gipahayag sa sayop nga paagi ngadto sa eskwelahan sa seminaryo nga may resulta sa dagkong mga dili pagsinabtanay. Nakaplagan kini ni Pastor Emeritus ni adtong Hunyo 1982 human siyang 4th year semester 1 exam. Imbis nga mawad-an siya sa kadasig, siya nag-ampo nangitag kabubuton sa Dios. Sa Mayo sa wala pang insidente, samtang siya nag-ampo ang Dios misulti sa Pastor Emeritus nga pag-abli sa simbahan may tabo sa diha nga ang adlaw kay nagdilaab. Apan samtang nakaduol ang adlaw sa pag-abli sa simbahan, hapit na siya mapalagpot or ma-expulsion. Sa walay bisan unsa nga kasuko ang Pastor Emeritus yano nga nag-ampo misalig sa Dios og sumala sa giplano ang pag-abli sa simbahan gihimo ni atong Hulyo 25. Dili pa kompleto ang pagtukod, ang building wala pay mga bintana, sa gamay substandard nga simbahan nga walay gikinahanglang kagamitan, ang pag-abli sa simbahan gilangkuban sa 4 ka bata og 9 ka hamtong nga mikabat sa 13 ka membro. Apan,
Ang nakapahibulong kay nasulbad ang krisis sa pagpalagpot tungod sa ilang bakak nga mga akusasyon. Bisan og si senior pastor wala mosulti alang siya kaugalingon ang Dios nagtrabaho alang kaniya ug gihusay ang tanang dili pagsinabtanay. Bisan og walay kaubang mga estudyante sa seminaryo, profesor o ang iyang mga paryente ang mitambong sa pag-abli sa simbahan, daghang mga bisita lakip na ang mga profesor ang mitambong sa foundation service. Duha ka bulan pagkahuman sa Oktubre. Ang mga katingalahang buhat sa gahom nagpadayon nga gipakita og adunay dakong revival sulod lang sa duha ka bulan sa pag-abli niini. Ang serbisyo sa anibersaryo adunay kapin sa 100 ka miyembro ang nanambong. Bisan og nagatubang si og dagkong mga pagsulay sa wala pa matukod ang simbahan, ang senior pastor nakabuntog pinaagi lamang sa pagbuhat sumala sa pulong. Sa walay kasuko o kasagmuyo sa tanan, siya nagampo pag-ayong misalig sa Dios sa tanan nga labaw pa sa kalisdanan. Sa ingon ang Dios nagkakaplag kaniya og usa ka simbahan nga adunay mga buhat sa pagbugna ug usa ka butang gikan sa wala. Bumihatag og mas dako nga gahom diha kaniya og siya gigugma og gibaya uban ang pagpabuhi og pinansyal nga mga panalangin. Tuod man ang pagsulay nagsilbing proseso sa atong mga katumanan sa paglaom, samtang nagtuman siya sa iyang ministeryo taliwala sa mainiton nga mga buhat sa balang espiritu. Laing pagsulay ang nahitabo ni atong Pebrero sa 1983 pagkasunod tuig human sa pundasyon. Si Pastor Mikyung Lee ug Miyang Lee, si Sujin Lee ug laing a young adult kay hapit mamatay tungod sa carbon monoxide poisoning sa silong sa simbahan ato sa Friday all-night service. Ang magbalantay naghalad og pag-ampo sa pagpasalamat diya sa halaran imbis nga masuko sa Dios. Ang iyang kasing-kasing sama sa kang Abraham nga naghalad siyang bugtong anak nga si Isaac pinaagi sa pagsugot diha sa pagtuo. Sa pagkakita siyang pagtuo ang Dios na mati sa iyang pag-ampog na banhaw kanila nga walay bisan unsang epekto. Gihatag usab sa Dios ang mga buhat sa gahom aron makontrol ang ugayuhon ang mga epekto gikan sa dili buhi nga mga elemento sama sa carbon monoxide. Pagkahuman dagang nagbitay ang kinabuhi tungod sa pagkahilo sa carbon monoxide hingpit nga naayo nga walay epekto. Kung wala kini nga pagsulay ang magbalantay dili makadawat og mas dako nga gahom. Niyang iyang pagtuo mailhan sa ingon ni ana nga paagi. Sa pagbuntog sa pagsulay uban sa hingpit nga pagtuo nakatukod siya og mas lalom nga bagkos sa pagsalig sa Dios ug nakadawat og dugang mga panalangin sa ugugma. Adunay daghang mga uban nga dagko ang ugagmay nga mga pagsulay apan ang Pastor Emeritus miagi sa matag pagsulay uban sa hugot nga pagtuo. Nag-isip niini nga tanan nga kalipay, daghang mga inanhan ug mga kahibulungan ang misangpot sa paspas sa pag-uswag sa simbahan nga mo'y hinungdan sa kasina sa mga tao ug sa grabing mga paglutos. Adunay mga grupo sa mga tao nga nagkondenar niini nga simbahan nga irehes ug nagbakaylap sa tanang matang sa daotan nga mga hugihong aron sa paglaglag kanato. Ilabi na, adunay mga pagbutang-butang gikan sa ubang mga pastor ug mga pagbabag sa matag krusada sa gawas sa nasod. Bisan pa niining tanan ang Pastor Emeritus wala magdumot ni maglagot kang bisan kinsa. Ang kaaway nga yawa og si Satanas nagtamay sa gahom sa Dios nga gipakita og misulay sa pagbabag sa tanang mga krusada sa gawas sa nasod sa tanang paagi. Usahay, pinaagi sa ubang mga tao ug sa ubang mga higayon pinaagi sa mga leader sa nasod. Bisan pa sa mga hagit mipadayon kami uban sa hugot nga pagtuo sa Dios. Sa labi kalisod nga kahimtang, labi nga daghang mga buhat sa gahom ang gipakita sa labi nga himaya nga dadawat gikan sa Dios. Kadaghanan kung dili tanan nahibalaan ang bahin sa krusada sa Pakistan. Bisan pa sa Pakistan nga usa ka Muslim nga nasud ang krusada giaprobahan. Ang ingon kadako nga Kristohanong kalihukan mao ang pagsugod sa usa ka seminar sa pastor. So wala pa magsugod ang seminar sa pastor, ang mga pulis nagtigom tungod sa relihiyosong mga katarungan o mga hulga sa kalisang. Sila miingon nga ang krusada kinahanglan kansilahon ug ilak ang mga ganghaan. Ang grupo sa misyon ug ang mga mamumulong nangandam ug ang ubang mga pastor nangabot nga gagmayng mga grupo apan dili makasulod tungod sa mga pulis. Ang Pastor Emeritus adunay bug-os nga pagtuo sa makagahom nga Dios ug hilom nga naghulat sa iyang mga buhat. Nakita sa Dios kini nga pagtuo nalipay siya. Unsay sunod nga nahitabo? Gipalihok sa Dios ang kasing-kasing sa usa ka taas nga level nga ministro. Mao nga miadto siya sa krusada aron tabangan ang grupo sa misyon bisan pa nga kinahanglan siyang mobiya alang sa usa ka biyahe. Pinaagi niini nga ministro ang mga maganghaan na abli ug ang naghulat nga mga pastor miagi uban sa dakong kalipay. Uban sa mga pulis ug mga sundalo nga nanalipod sa venue, kini usa ka malampuson nga krusada nga naghimaya sa Dios. Ingon nga daghang mga nakasinati sa mga gahom sa Dios. Bisan karon, ang mga Kristiyano sa Pakistan naghinumdom sa Pastor Emeritus ug nangandoy sa mga buhat sa gahom.
Kung walay babagikan sa kaaway nga yawa sa krusada sa Pakistan, dili unta nato masinati ang makapakurat nga pagbag-o sa mga panghitabo ug ang dagkong mga buhat sa Dios. Lisod unta alang kanato nga makabaton niini nga pagtuo din mo salig sa Dios nga naghimo sa imposible nga posible ug nagsulbad sa lisod nga mga isyu. Sa pagbuntog niini ang mga pagsulay uban sa hugot nga pagtuo ang magbalantay na pakita sa mas dako ug mas katingalahan nga mabuhat sa Dios nga nakatabang sa daghang mga pagkabig ug pagdawat kang Hesus ingon nga ilang maniluwas. Bisan unsa pa ang mga pagsulay ug mga hagit nga gatubang sa mga tawo sa Dios, nagpadayon sila sa pagtuo. Nagtan-aw sa labing gamhanan nga Dios ug naglihok lamang sa kalipay nga walay kasuko. Hinaot nga imong maamguhan nga ang pagdalisay, mga pagsulay maoy bunga sa pagtuo ug katumanan sa paglaom. Minahal nga mga kaigsunan, sa pagkakaroon nakaagi na kita og dagkong mga pagsulay o pagdalisay. Unsa nga mga panalangin ang imong nadawat human sa pagdalisay? Kadtong mihangad lamang sa Dios diya sa pagtuog milihok sumala sa kamatuoran sa panahon sa pagkadalisay. Kinahanglan nakakabuot og dagkong pagtubo sa pagtuog nakatagamtam sa ebidensya sa gugma sa Dios. Bisan pa sa mga kakulian sa panahon sa paghasas, ang atong Dios sa gugma naghatag gihapon og walay pagkausab nga gugma og panalangin sa manmin. Ang pagtuog gugma sa Pastor Emeritus nagsilbi og pundasyon para sa mga higugmaon nato ang Dios og mangandoy nga makabaton og hingpit nga pagtuo. Ang Dios dili mausab og mububo ug abunda nga grasya kung kita maglaom magampog maning kamot alang sa iyang kabubuton. Ang atong mga membro misugid sa labaw pa sa bisan unsang panahon sa ilang nadiskubrihan og gibag-o ang ilang kagalingon pinaagi sa pulong. Gipakita usab sa Dios ang iyang gahom gikan sa pagkatukod niini nga simbahan. Sa pagkakaroon ang Dios nag-uban kanato pinaagi sa pagpangayo og mga tubag og nagtubag kanato sa pagdagan sa mga badasigon ngadto sa Bagong Jerusalem. Ang Dios naghatag og kaligon sa pagtubo sa pagtuo nga walay kahadlok ni adtong walay mapukan o mawad-an sa paglaom, bisan pa kung sila dili makahimo sa hanas nga paglawig sa balod sa katagatan, bisan sa ngit-ngit ug lisod nga panahon sa pagpino, nakagawas na kami sa taas nga tunnel. Magpasalamat kita sa Dios alang sa atong mas lig-on nga paglaom sa pagkabalaan. Bagong Jerusalem ug alang sa mas maayong kaugmaon. Hinaot nga among tanan hingpit nga makaamgo sa probidensya ug kabubuton sa Dios ug magpadayon uban ang mas dakong pagtuo. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo masaligon, nga mo kumpisal nga ang paghasas mahimong usa ka panalangin ug ang iyang mga paglaom kay natuman. Amen.